gisaway ni Hesus ang mga tao nga nangita niya. Talagsaon sad no? Ngay mga tao nga magsigig pangita nimo, dinhi bitaw niya mo anhi dinhi kay sus pader gikan gamis Davao, gikan pamis Jinsan, gikan pamis Bohol, gikan pamis Negros, gikan pamis Leyte o gikan pamis Canada, Australia, Amerika. Ni anhi gimi pader kay magpa-picture minimo. Di man ko musaway. Pero si Jesus gipangita sa mga tao. Pag abot sa mga tao, yang giingnan nga wa man mo'y ayo. Nga naman, nganong gisaway ni Jesus? Kay nangita sila ni Jesus tungod ra gyud sa milagro. Di ganahan si Jesus anang magsigitag pangitag milagro. Tinuod gamhanan man gyud siya. Makamilagro man gyud siya. Pero di siya gusto nga ang atong pangitaon mao ang milagro. Unsa man ang milagro? Ang milagro sa ato ng konteksto mao ang paghatag sa atong gikinahanglan bisag imposible unta siya. Sa atong gikinahanglan bisag imposible sama anang bakol unya nakalakaw. Imposible na kay na. Nya sultihan lang, tindog, lakaw dayon. Imposible na ay. 5 kabuok pan, nakapakaon og 5,000 ka tawo, unya nabusog, nya nakasubra pag 12 ka bukag. Imposible na. Pero kanunay nga in favor nato. Stage 4 cancer, unya anaan lang, ayo dayon. Milagro na. Labaw na yung patay, gilubong nag upat ka adlaw, giingnan lang Lazaro, gawas diha, ani gawas dayon, purting milagruhan na. Pero in favor nato. Mo na milagro. Kana ding moingon ni dinhi mo dool na ko ako pader, bisan tuod og ni surrender na ang doktor, di man gyud mi mo tuo pader nga imposible ni Ginoo kay nothing is impossible with God man gyud. Nako tinuod gyud na. Pwede sa nagkarong gabi patay na na. Oy, sa pader simba ko. Nothing is impossible magha with God. Nya nganong moingon makang ayaw. Kayong ngita kag milagro in favor sa imong panginahanglan. Buta, di ka kita, sukad pas pagkatao. Gihikap rab, pastilan, kita dayon, kanindot ana. Mangita ta anang klasiha. Gay ka na, lingay mong tupad, ngita ka na. Nangita ka? 40 na edad, wa gyud ka uyab nya gustong maminyo. Niluhod-luhod lang dinhi ni Santiago Apostol dinhi sa Compostela, paggawas kita dahil siyang ex. Nabag-o pa lang yung nabiyudo. Anak din siya, Lord, sus, imo gining pagbuot. Balag si kanhan, basta naalan. Mo na. Palitag sakyanan, bahalag si kanhan. Dali ara ba maggubaan ng si kanhan, no? Kabantay mo? Kanang si kanhan, badali kay magguba. Igpaayo ni mo usa ka guba, ikasunod adlaw guba na sang pikas, igasayo ni mo lain na sa guba kay si kanhan man nindot kitong brand new. Ambot nakasabot ba mo sa akong gisulti? Kasabot? Kasabot? Kasabot mo. Mao na, ang gusto dahil ni Kristo nga makasabot ta nganong nagmilagro siya. Kana mo'y atong sabton. Unsa may hinungdan nganong magmilagro ang Ginoo? Aron? Sige, tubag. Aron dili na ta magsigig pangandoy aning mga butang nga madunot. Kining mga butang nga nias kalibutan. Di na ta mangandoy ana ang atong pangandoyon kadtong gahom nga way katapusan na tuas langit.
kadtong mga butang nga tuas langit. Muilaon ta na kining nagmilagro nga nothing is impossible with him. Ang iya sang mga pulong maoy angay sundon, dili pahimuslan ang iyang gahom. Mauna siya. Kay nakakita man ka nga nagmilagro siya, gamhanan man siya, sunda siya, gamhanan ko na. Hiling niya ay mong tupad. Ina mo sunod yun kang Jesus. Ina, na mo sunod yun ka. Oh, sige. Mosunod yun mo. O niya, ningon mas Jesus, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ipalit og raffle ticket. Mosunod mo na. Nawa, dahil ayaw sa pader kayo. Saan nala itong puyan. Pabiyaan man gani niya ang balay, ang ang amahan, inahan, asawa, anak. Pabiyaan niya. Mosunod mo na. Ayaw sa pader, di man sana literal. Kung di literal, si Santiago, nisunod ana. Si San Pablo, nisunod ana. Pedro Calungsod, nisunod ana. Lorenzo Ruiz, nisunod ana. Nya, dili literal. Hindi, hilong lagi mo. Sige na lang. Practice na lang mo. Biyain na lang ng inyong kwarta. Ipalit na lang ng raffle ticket. O makadawat mo dagkong ganti. Unsa may mga dagkong ganti. Sa ato palang premyo daan. Dako-dako na na Osaka, first prize, 500,000. Kadako na. Nya, 5 katag 100,000 ang second prize. Kadako ana. Nya, pila to? 8 katag 50,000 third prize. Dako na Nya, napagi consolation prize nga 40 katag 15,000. Dako ana. Pero ikumparar na nimo sa premyo nga gikas Ginoo, porting gamayawa rana sa tumoy sa kuko sa kumingking sa imong kamot. Nga naman, kay ang ipremyos Ginoo kada nato hatag sa atong kwarta nganhi sa simbahan para sa mga nanginahanglan, kay nanginahanglan marong atong simbahan, ihatag niya nato ang gatusan kapilo sa atong gihatag. Dakuan ang premyo, ha? No? Pananglitan, mupalit kag usa ka ticket, 200 pesos, ang iyang ihatag nimo pila man? 20,000 pesos. Nya, mupalit kag napo ka tickets, mo kantidad og 2,000 pesos. I-times na sana siya 100, pila na may iyang ihatag nimo? Siguro gina 200,000 pesos. Nanaka sa second prize, duha pa ka buok. Hawa mo kasabot. Niya kay nipalit man ka og 50 ka buok tickets. Pila may kantidad na ng 50 ka tickets? 10,000? Dinam sa kamaoy no amukan. Pilay kantidad na ng 50 ka tickets? 10,000. 10,000. I-times naman sa niyag 100. Pila na may imong madawat? 1 million. Ni sobra na kas first prize? Ni sobra kas first prize? O niya, kini-appeal man kaning atong one-stop challenge nga 20,000. Usa ka stab, 100 ka tickets. Abi sa dili pa ka mabunutan, inig para atong premyo nga yutanon. Ang premyos ginawa na, i-times na niya 100. That is 2 million. Kaupat pila ang atong first prize. O niya, nipalit man kag 5 katag one stab. Pila naman na? Bali, ang imong gipalit kay 100,000 na ticket. I-times mo sa na niya og 100 yapon. Pila naman imong madawat? Ha? Uy, pila ay. Pila? 10 million. Sus, layo ang nagbiya sa atong kuan. Nya siguro gina kay ingon man siya kada nato hatag. Nya wa ka mangayo og bayad. Iya man ginang i-multiply og 100 times.
Nya doon na panay plus. Na panay plus. Unsa may plus ana? Ingon ni siya, og kinabuhing dayon didto sa langit. Ang pakapin mas dako pas gipakapinan. Tagaan kag 10 million diri sa kalibutan, kay nihatag man kag 100,000 unya plus pagyod eternal life in heaven. Mao nay gustos Ginoo nga atong pangandoyon. Ayaw ning pagkaon, ayaw nang siging pakulors buhok, ayaw nang pagkuano ng mga balay, mga sapatos, uban pa mga igsusulob, pulos man na madunot. Ayaw ana. Nya magpamilagro gyud ka para kani imong lawas, maulian sa iyang kasakit sa tuhod. Ayaw na, padung na malata. Kanang imong tuhod nga galisod nagtikang sagdanan, ayaw na ipaayo. Unsa man? Imo na lang na siyang ihalad ang imong sakit o kasakit ngadto sa Ginoo. Unya kun iyang ayohon, ingka gipakapinan. Ana, pakapin ra na siya og ayohon ka kay mamatay ra man gyapon ka. Kadaghanang nipalit na tog slat nangamatay na. Sige magani kog misa kay bisag gabi na kaayo mo text man pader misahe ni pader kay namatay nako. Puya na misa kapoy. Mana ko ba usahay kay kani sa laging may pagka kapoy baya sa gikan pagkabuntag sa iyo hangtod na gyud gabi nya moingon din na Remy kani atong sekretary. Aw og ikaw mo misa ka human ning imong alas 8:30 makaya pa nimo. Nako kapuya sa daan ay ingon siya sige ra ba kuno nigtan-aw sa imong misa. Nya mo palit ra ba ginig slot. Nangandoy gyud sila makamisa ka kay last na ra ba lang yang night karon abisag alas 10 gabi akong misahan oy. Makakuha mo sa Ginoo arang-arang nga kolekta. Okay ra sa ni bawi ra. Pero dili na maoy mo di na mo atong panganduyon. Ang pagsakripisyo nga nimisa ko didto aron sila makasabot nga kini di ay atong gibuhat dinhi sa kalibutan bisag magsigi patag support sa simbahan lumalabay ra ni. Pero ang imong pag-undang pag-support sa simbahan, ang imong biya sa imong mga kabtangan aron imong ihalad sa imong nanginahanglan nga mga kaigsuonan kana mao'y importante. Ayaw nang madunot, ayaw nang lumalabay. Mao na diri sa atong unang pagbasa si Esteban, wa managana pagsulti nga ang Ginoo nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Mesiyas bisan pag gialirungan na siya sa mga bakakon o mga gamhanan nga buot mo patay niya mipadayon siya sulti. Unsa may nahitabo? Ang iyang lawas patyuno na kay gipasanginlan man to siya pero ang iyang naong midanag nga mura og anghel. Ano? Ilingay mong tupad. Ingna tanawa akong naong midanag ba? Pangutan ba? Ingna midanag akong naong labi na bana ka, iglingi ni mo si mong asawa, danag akong naong dahil sa tamparuson kuno ng naong ni mo. Papa mong kauliis imong kahubog buanga ka. Unsaon pagdanagan ng imong naong nga porti man daghanan nimong sala, buangon magkakayo. Nya daw pag yung kay ka, sige pa yung paningil anang utang, kisa may mudanag ang naong ana. Ikakita atong utangan, ikakita sa imong naong, mura kagiyawa, sibat og dagan. Pero manggihatagon kay ka, mura kag si Hesus, sige yung hatag, siging hatag, danag ng naong nimo, pangitaon ka sa mga tao. Pangitaon yung ka. Nya ganahan kay sila mo tan-aw sa imong naong, bisag wa pa kay hilamos, ganahan kay mo tan-aw. Pero daghan kag make up, pakuan gyud ka dito, pa-parlor gyud ka. Unya perti nimong istriktaha, perti nimong kusuga maningil anang utang, hinawayon pa kay kastanan, naong nimo. Aw pa na sa kandila nato. Di man din ni aw pa kandila. Sigang kani. Aw pa na sa solar nga pundir. Mao na ingos Kristo ay mo sig pangitag milagro. Ayaw mong ka-interes anang milagro ha, mga igsoon. Ayaw. Kung naa man na, isipan na lang na nga pakapin. Ang ato yung ka-interesan, giunsa nato pagtuman ang sugo sa Ginoo. Karon ang atong halin sa atong slot, slot naman, atong ticket, niabot na og
3,704 ka tickets. Unya ang nag-pledge sa One Stop Challenge nga tag 20,000 niabot na sa 19,000. Pero duha pay na-remit, duha pa napay 17. Nya daghan naman aning moingon, pader, og mokuha ko ana, maapil ko sa One Stop ko nya anam-anam og bayad nako siyempre. Nga kanus aman home non og bayad nako koto man na sa kuan kanang ano sa ni July 25 ana ingon din sila, okay kayo pa din. No? Mo nang nidaghan ang atong kuan, atong One Stop. Pero may tag dili mo bakakon, basig igo ra mo ni kuhag One Stop unya, dili mo mobayad. Na impierno dayon mo. Kay pamakak man na, no? Pamakak mo na kuha gani kag One Stop, good as sold na gina siya. Good as sold. Na, ha? Pero hinahinaya na inyong bayad. Karon ibaligya nimo imong motor. Niya human ang halin imong ipalit. Sunod adlaw ang imo na sang refrigerator, imong ibaligya. Hinahinay lang ba? Sunod ang imong laptop imong ibaligya na cellphone baligya. Si arog di ka kabayad anang One Stop. Pila ganito imong madawat balik og mo palit kag One Stop, pila imong premyo gikas Ginoo? Pila to? Pila ba? 20,000 man times 100. Pila ga ito? 2 million. So inikadawat na nimos premyo gikas langit, mopalit din kag tulo ka buok refrigerator, nya tulo ka buok motor. Kaya na kay nani mo 2 million na guna. Pero ang problema kay di gid mo motoo. Mga buangon ta. Mo na ingos Kristo ang buluhaton nga ipabuhat kaninyo sa Dios mao kini nga motuo kamo sa iyang gipadala.